May gabi kayong tanan mga kaigsunan. And then anianaw kita karon sa tuang sinima na nga programa atong tawag og pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Aniana kita karon sa ikatulo nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang atuang Ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 24, versikulo 13 ngadto sa 35. Ang Ginoo manahag kaninyo, pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Inayaw ikaw o Ginoo. So maong adlaw duha kanila naglakaw paingon sa balangay nga ginganlan og Emmaus nga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Nagsultihanay sila may tungod sa tanan nga mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug unya mikuyog kanila. Nakita nila siya panwala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana ngadto kaniya, ikaw rabay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto nining pipila ka adlaw nga milabay? Unsa mang mga hitabuan nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon mitubag siya. Usa siya ka propeta o giila sa Dios o sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong o sa buhat. Ang mga kadakuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya diha sa kamatayon ug ilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad pa kini nahitabo. Og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikap lagi didto ang iyang nga lawas. Og namalik sila og nanugilod nga nakakita kuno silang panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo. Pagkadugay ninyo motuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas nining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila, ang gisulti may tungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa sinulat sa tanan nga mga propeta. Niadtong tungura dool na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon na lang siya ngadto sa unahan. Apan gihawira nila siya og giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya nagpabilin uban kanila sa ila ng pagpanihapon. Mikuha siyang pan, ipanalanginan niya kini, unya gipikas-pikas niya o gihatag ngadto kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata o nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing
sa dihang nagsulti siya o nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan o nanindog sila dayon namalik sa Jerusalem. Din ikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon. Tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo, si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pahay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. So, mga kaigsuonan sa makausapa, may gabi kaninyong tanan. And then, sa ako nang ikaingon, ani anak kita karon sa ikatulo na matawag na to Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw ni Kristo. And then, ang ato ang Ebanghelyo, mauni ang duha ka tinun-an nga naglakaw padulong ngadto sa lungsod sa Emmaus. Ang panaw padulong sa Emmaus. Nga diin si Kristo nakig-uban sa duha niya ka tinun-an and then iya pod nga gipadayag ang iyang pagkabanhaw ngadto sa duha niya ka tinun-an. And then duha ka matawag na itong hitabo nga gipadayag ni Kristo ang iyang kaugalingon ngadto sa iyang mga tinunan. Niini matawag na itong panaw padulong sa lungsod sa Emmaus. Number 1, si Kristo nagpadayag sa iyang pagkabanhaw diha sa iya nga pulong o sa pulong sa Dios. Dili ba? Ang Ebanghelyo nato mingon nga sa diha nga ilaha nga na diskubrihan nga si Kristo di ay kadto ang magtutudlo di ay ang mikuyog kanila sa panaw, mao tong mingon sila bantog ra nga mura og nagdilaab ang atong kaugalingon sa diha nga iyang gipasabot ang naisulat sa kasulatan, buhi nagdilaab, bantog ra. Sa ato pa, ang pagkabanaw ni Kristo, iyang gipadayag ang iyang pagkabuhi, ang iyang pagkabanaw diha sa pulong. Muna ginaingon, God is present in His Word. Sa liturgy bitaw, kung makabantay mo, panahon sa misa, out of great respect nato, inigbasa sa Ebanghelyo, kitang tanan mamarog. Nganuman, liturgy-wise, inigbasa sa Ebanghelyo, ang Ginoong buhi nakigistorya kanato diha sa iyang Ebanghelyo, diha sa iyang pulong. Mauna nga kung ato sad nga tan-awon gani pod ang pulong sa Dios buhi mao bitaw nga kay buhi makapapahawa og yawa diha sulod sa tao. Bisan gani ang creation story mingon pinaagi sa pulong gibuhat ang kalibutan. Pinaagi sa pulong gilimpyo ang kalag sa tao. Pinaagi sa pulong ang tao gipahimangnuan unsa maoy angayan nga buhaton. Dili ba mga kaigsuonan? So, nindot kayrong isyu, di ba? Mamanay isyu karon may tungod sa Santo Papa o ni President Trump nga makaingon gyud ta
sa atong kaugalingon. Walay missiles, walay gahom ang Santo Papa diha sa military. Why economic power, dili ba? Pero ang iyahang pulong nakapaukyab, nakapatandog sa pinaka powerful, influential nga tao sa kalibutan in the person ni President Trump. Dili ba? Dili pwede nga hadlokon og military power, economic power, kanang gingon tarif, tarif, tarif. Pero ang pulong nga gilitok sa Santo Papa ni Pope Leo XIV, buhi nga tungod kay buhi pulong sa Ginoo nga nanawagan og kalinaw, nanawagan og nga kahapsay, paghunong sa gubat kay daghan na ang nag-antos, nangamatay ug uban pa. Ang pulong ni Kristo mao ang gilitok nga pulong sa ato ang Santo Papa nga nakapaukyam, nakapatandog usab sa tibuok kalibutan. Dili ba? Daghan sad kaayo ang mga matawag nato mga leaders sa atong simbahan, leaders usab diha sa politika nga nakadungog ug unya naminaw sa pulong nga gilitok sa ato ang Santo Papa. Kay buhi and then hait. Buhi, hait, mauna nga makapanhot-suhot diha sa dalunggan o sa kasing-kasing nato. Mao ni ang atuwa usab nga ebanghelyo mingon nga diha sa pulong sa Dios ato usab nga masaksihan, makit-an, mabati ug atuwa pod nga madunggan ang Kristo nga nabanhaw. Mao nang miingon ang duha ka tinubdan, bantog ra nga sa iyang pagpasabot sa balaang kasulatan, murag nagdilaab ang ato ang kasing-kasing buhi. Ikaduha, dili ba si Kristo mo padayon na unta kadto? Pero ilang giimbitar kay gabi na sa diha sa panihapon, pag panalangin, pagbuak-buak ni Kristo sa pan o paghatag kanila, nakaingon sila, hala, ang magtutudlo, breaking of bread. Sa ato pa, ang pagkabanaw ni Kristo, atong masaulog, atong madawat, diha sa Eucharistia. Ang Eucharistia nga mao ang pagpikas-pikas sa pan. Ang Eucharistia nga mao ang Santos nga Misa. Ang Eucharistia nga mao ang pagdawat nato sa pan sa kinabuhi. Mao na nga ang pagkabanaw ni Kristo atong masaulog, atong madawat sa bayhon sa pan ug bino nga saulugon sulod sa Eucharistia na mao ang Santos nga Misa. Kung may numdum mo, gibalik-balik na ako ni sa ako ang pamalandong kadtong dinhi sa Cebu ang International Eucharistic Congress nga ang ato ang mga speakers gikan sa nagkalalain sa tibuok kalibutan, mga tao, mga pare, mga cardinal na naay debosyon sa Santos nga Misa o sa Eucharistia.
And then ang usab nga ka-speaker nato niini mao ang atong talahon nga Cardinal Tagle. Do you still remember or not? What is the common sharing? Sa tanan, God is present physically. God is really real presence diya sa kasaulugan sa Santos nga Misa. Dili symbol, real, physical, present. God is physically, is having a real presence sa Santos nga Misa. Mauna nga sa katapusang panihapon, si Kristo mibalik-balik og mingon, kini mao ang akong lawas. Kini mao ang akong dugo. Kinsa katong mukaon o inom niini, makabaton o kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni nga bisan gani ang ato ang katisismo, the Catechism of the Catholic Church. Makusganon kaayo nga moingon nga ang Santos nga Misa, ang Eucharistia, kinahanglan mao gayud ang pinakasentro sa kinabuhi nato nga mga Kristiyano. Is the center of our life. Is the source of our life. The source of our energy. The source of God's grace, of all the graces. Mao ni nga diha pod sa kasaulugan ni ay sa Santos nga Misa, ang Ginoo nakig-uban kanato nga dako nga buhi. Buhi siya diha sa bayhon sa pan o bino. Buhi siya diha sa pan sa kinabuhi. The bread of life. Mao ni nga niining matawag nato og the journey, the way to Emmaus. Nindot kaayo na we have always to anchor our life in God's Word and in the Eucharist. Kung atong tan-awon, symbolically speaking, ang duha ka tinun-an nga nagpanaw. Ang ilang panaw is also a reminder of our own journey. Nga niining panahon na kining duha ka mga tinun-an nagmagulanon naa sa kasubo, naa sa kasakit, kay lagi ang ilang magtutudlo namatay, nag-antos, o gipatay diha sa cross. And then, this is also a great reminder to all of us nga let us not lose our hope. In our journey, we might be at loss. At ngalita sa kasakit tungod sa problema. Nating ngalita sa kasubanan tungod sa mga panghitabo. Apan ang paglaom diha sa kabanhawan maoy mohatag kanato o kalipay sama sa nahitabo sa duha ka tinun-an. Buhi ang Dios, nabanaw siya. Atong masinating ang pagkabanaw diha sa pulong sa Dios, diha sa Eucharistia, ug dili kita magpakawala sa paglaom sa panaw sa tuang kinabuhi. Manghinaot kita. So, ato sab nga i-appeal karon sa itong pag-ampo ay ato ang mga masakiton nga mga igsuon. Amo lang itong amahan, ayuha kanunay sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian,
o sa mga sakit, ang mga igsoon nga nag-antos karon sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakit. Kining tanan among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So mga kaigsunan, ani lang sa kutob, ha? And then, magkita na punta sa sunod nga Sabado sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kaya kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nagiguban kaninyo, nining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin ang ato.